Japanese Ambassador to the Philippine Endo Kazuya may courtesy call sa GMA Network sa miaging semana. Si Mark Rijabella sa report. Una nilang nahisgutan ang kasikat sa Voltes 5 nga unang gipasundayag sa GMA Network niadtong 1978 ug karong bag-o lang gihimuan og live-action adaptation. In fact, I remember Mr. Yalong and I were very young when we started to watch Voltes 5 on television. And since then, a great number of the hit animes from Japan have been released locally, broadcast through our network. Mapasalamaton si GMA Network President o Chief Executive Officer Gilberto R. Duavit Jr. sa tabang sa Japanese Embassy sa mga proyekto sa GMA Kapuso Foundation. Bisan gani sa teknolohiya sa Japan, dako og ikatabang alang sa inadlaw-adlaw nga nanibya sa Kapuso Network saysay ni Duavit. If you will notice, practically all our cameras are designed and built in Japan, and Japan continues to be a primary source of our technical requirements in our broadcast operations. Mapasalamaton usab ang Japanese Ambassador nga nag-una ang GMA Network sa pagsabwag silang kultura sa nasud, pinaagi silang pagpakita sa mga pasundayag sa Japan. Voltes 5 has become a symbol of hope, courage, and unity, values that resonate deeply within our cultures. GMA has played a pivotal role in this narrative, acting as a bridge that spans the vast oceans between our two nations, bringing us closer together through the magic of media and storytelling. Mitambong usab sa pakighinabi sina si Executive Vice President ang Chief Financial Officer Felipe S. Yalong ug si Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso. Matud ni Ambassador Endo, malaumon siyang mas mulig-on pa ang relasyon sa Pilipinas ug sa Japan. Iyang gihulagway nga dakong ikatabang ang mga organisasyon susama sa GMA aron mapalamo pa ang tumong sa maayong relasyon. Indeed, you embody your slogan, Isa sa puso ng Pilipino. Through your dedication and passion, you have brought Japan into the hearts of the Filipino people, making it a cherished part of their lives. Kauban si Clans Gabutin og Rod Prado, Mark Rijabella. Balitang Bisdak.